Suka ang gadgets na walang gamita. Tunaranta, abansa sa tanan mga sinina. Dagita, ang repaya permeable sirado. Magdagiyo ta, pahinundog ka nimo. Ikan sa sipan ko. Wow, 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 wow. Suka ang gadgets na walang gamita. Tunaranta, abansa sa tanan mga sinina. Dagita, ang power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinundog ka nimo. Ikan sa sipan ko. Wow, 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 wow. Sa panahon ni Lomayra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpahintini. Magkahiusa. Dagiyo ta. Click on sipago.com for more. Pahinundog ka nimo. Ikan sa sipan ko. Wow, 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 wow. The views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the host, the show, the management, and the network. Simoy ng hangin na dumaraan sa akin.
Yes, so welcome sa itong programa karong hapuna. Ang barangay karon ug ugma sa itong mga ka-online. Maayong hapon. Maayong hapon natong tanan. Labi na gyud nga Bernes na karon, no? Adlawng Bernes, last day of work. Labi na gyud sa mga nasa mga gobyerno nga mga tunghaan or mga tunghaan. Kining nasa gobyerno nga mga isa ha. Unsa ni? Okay. Nasa mga gobyerno nga mga opisina, akong pasabot diay na unsa na wala naman sa nunta. Okay, kini si kagawad Rodel Del Rolona maguban-uban ta sulod sa isa ka oras dinhi sa atong programa ang barangay karon ug ugma, ha? So dinhi mga lain-lain nga mga hisgutanan ang ato pong pagtagaan og importansya karong hapuna ug usab ang kining atong main nga topic karong hapuna is unsay masulti ninyo sa pag-usab sa oras sa kalihukan sa simbahang Katoliko karong panahon sa Pasko, no? Kay kung wala masayod ang uban, kung wala masayod nga nagpagawas og memorandum ang CBCP sa simbahang Katoliko mahitungod sa mga changes sa mga programa karong panahon sa Pasko sa simbahan, no? So later ato na pagabat-baton nato sa pangayo ng inyong mga idea. Sa inyong mga idea may tungod sa mao nga mga pag-usab sa oras sa atong sa programa or mga kalihukan diya sa simbahan, no? Pero before ta mo abot ana, magpadayon po kita sa paghatag sa mga update sa COVID-19. May tungod din siyudad sa Cagayan de Oro sa kalalayang parte sa Pilipinas, sa kalibutan, para at least nga masayod ang tanan, masayod po ang tanan kung kamusta na ang dagan dinhi, labi na gid dinhi sa siyudad sa Cagayan de Oro, kung unsa nay or pila na ba kaha ang mga nataptan o nangaulian sa maong sakit, Okay. Dito sa atong pagpanibaya sa atong mga 80 ka mga barangays, dinhi siyudad sa Cagayan de Oro, mga kapitanes, mga barangay kagawads, mga barangay secretaries and treasurers, mayong hapon ninyong tanan. Diya pod sa atong mga barangay nutrition scholars, BHW, atong mga barangay tanod, atong mga nurses, doctors nga na-assign niya sa atong tagsa-tagsa ka mga health centers, mayong hapon ninyong tanan. Ug usab sa atong mga kining barangay nga mga staff nato, no? Di nato limtan, mayong hapon po ninyong tanan, And of course, atong mga membro, mga opisyalis sa kanilang sektor diya sa atong barangay, mayong hapon ninyong tanan sa atong mga senior citizens, sa atong mga persons with disabilities, atong mga LGBT group, ang atong women sector, mayong hapon ninyong tanan, atong religious sectors, mayong hapon po ninyo mga opisyalis o mga membro sa maong sektor, o usab sa atong youth sector, sa atong SKs, sa atong uban nga mga youth organization dyan, sa atong kalain-lain nga mga barangay, mayong hapon po dinyo. And of course, ato pong pangayog panimbaya dana sa atong mga children sector, Ito sa siyudad sa Cagayan de Oro karong hapon mga alas 3 ang takna ipahigayon ang awarding ceremony sa Best Child-Friendly Barangay for 2020. So daghan man no, lahi ang kategory sa kini mga named barangays, lahi ang kategory sa mga numbered barangays. Aduna po'y awards nga ipanghatag sa Best Child-Friendly Police Station, dinhi siyudad sa Cagayan de Oro. Apil pod ang Best Child-Friendly nga schools, no? So dagan diapon ang matagaan karon sa pasidungog, no? Gikan sa City Government of Cagayan de Oro, most especially sa sa atong mga technical working group sa maong pagpahigayon sa kining pag-evaluate, no? O gid sa giangayan nga mamudaog karon tuiga sa child-friendly barangay, no? So mga BCPC, no? Kining Barangay Child Protection Council, no?
ang CCPC, ang sa city, no? Kay labi na gyud no kay sa last year ang Cagayan de Oro ginahimo nga most child-friendly city sa entire Philippines. Ganun ka na. So, karon in spite of all these adversaries, no, kini nga itong mga pagsulay na natigayon karon, naapagyapon, no? Kaya at least makita ba kung unsa ang mga pamaagi sa barangay nga bisag na ay pandemya or mga ingana nga mga pagsulay anaa gyapon ang pagserbisyo, no? And ato lang klarohon nga ang gibasihan po dani is ang 2019 and part of 2020 na certain parts sa 2020 gyapon, no? So karon wala stress, no? Virtual awarding ceremony, no? So sa tanan mga kabarangayan ay magkalimot nga lantaw mo, no? Lantaw mo sa naman na sa i-live man na sa Cagayan de Oro nga page, no? So ana lang, ha? So congratulations daan sa mga mudaog karong hapuna, no? Everyone deserves to win, no? Pero naamay mo nang giingon nga sa usa ka contest naamay mudaog na apoy dili giingon lugar nga wala swertiha, no? Pero wala na nagpasabot nga wala mo nagpakita sa inyong pagpaningkamot, ha? Wala mo nagpakita sa inyong pagpaningkamot nga kamo nga mitunol gyud sa serbisyo ngadto sa mga bata, no? Okay, we talk about the children sector. Okay. So padayon to sa itong pagpanibay ato sa di po nato limtan ang atong mga opisyalis din syudad sa Cagayan de Oro, gipanguluhan ni Mayor Oscar Moreno, Vice Mayor Kikang Uy, sa tanan membro sa 19 City Council, mayong hapon ninyong tanan diyan, ma'am sir, sa ato pong mga representatives sa Kongreso. Atong mga representatives sa Kongreso, from District 1 Congressman Clarix Uy, from District 2 Congressman Rufus Rodriguez. Salamat kayong mga congressmen sa inyong pagpaningkamot po nga makatabang, makahatag og mga kaayuhan ngadto sa atong mga kaigsuonan nin taon nga nanginahanglan. Salamat kayo. And of course, di po nato limtan atong mga opisyalis sa Misamis Oriental, si Governor Bambi Imano, Vice Governor Jigjag Pilais, sa tanan nga mga board members sa maong probinsya, mayong hapon ninyo tanan diyan. Ma'am sir, mayong hapon. And of course, atong mga kasilinganan ng munisipyo din sa Misamis Oriental, sa duha ka mga component cities, most especially dyan sa may El Salvador City, atong mga kaila da, mga ka-online nato, mayong hapon ninyong tanan dana sa maong syudad. And of course, atong mga kasilinganan ng probinsya din sa Rion Diaz Bukidnon, most especially Cambaroy, Santo Niño, no? Atong higala po dana sa may Valencia City, mayong hapon dia, bro. And of course, din sa may Kamigin, si Boy Kabigin. Kung ba ini yung apelido kay parehagid sa ilang gipuy-an ba sa nga isla. Mayong hapon po dia, Buyaks, mayong hapon. Ug sa imong banay, mayong hapon po. And of course, din sa may Lanao del Norte, sa may Iligan City, sa may Misamis Occidental. Mayong hapon po ninyong tanan. Salamat po sa inyong lepuwas nga pagpanikamo. Lepuwas nga pag-uban, paglantaw sa tanan programa din sa Oro Broadcast Media. Salamat kayo. And of course, atong mga ka-online din sa Mindanao, dani sa may Visayas regions, dagan na gina sila diya sa Cebu, diya sa Bohol, atong mga kaubanan diya, atong mga kadugo, mga rolona, diya sa may Binugawan, diya sa may Kalape, sa Tubigon, ug sa pang parte pa diya sa Bohol, maayong maadjong hapon kaninjong tanan, maayong hapon bitaw gyud ninyong tanan-tanan, And of course, na sa may Cebu City, kang Maridela Luki, maayong hapon. And kang kuan dia sa iyang kauban dia si Luki nga kuan kayo, no, kining excited nga magsinulog na, sige nag-costume dia sa sinulog. Ay may murag wala para ba gyapon gisinulog karon tuiga, kay tungod lagi sa kining COVID. So sige lang, importante nga baskog ang panglawas, wala ta mga tapti sa mga kalain-laing sakit, no? And of course, dia sa may Luzon area, magandang hapon po sa inyong lahat, sa lahat po ng ating mga ka-online dyan sa may Luzon. Salamat po sa walang humpay na pagtangkilik ng ating mga programa dito sa Oro Broadcast Media. Salamat po. And most especially dito sa ating programa, ang Barangay Karon ug Ugma. Kung sa Tagalog pa, ang barangay ngayon at bukas. So, ana lang. And of course, atong mga ka-online, nga miuban po, milantaw din sa atong programa karon, sila ni Kagawad Manny Manmags Maagad, nga nakauli na gikan nagbakasyon, mayong hapon dia pre,
of course, kang kuan pod, kagawad Gina Buslon, salig, mayong hapon po dawad, gikan po din nagbakasyon. And of course, sila ni Marcos Francis A. Paasa Uybay. Mayong hapon, ato ning classmate sa elementary. Sa ato mga batch dahil, batch 1990 sa Xavier University Grade School. Mayong hapon ninyong tanan. Sila po ni Francis Pakli, sila ni kan ko niya mga classmates, sila mga Ichano, no? Sila ni mga dayon, so uban pa nga itong mga batch there, nakalimutan ko sa mga apelido tumus kadagan, no? Mayong hapon ninyong tanan. Mayong hapon, of course, si Kong Airbags, mayong hapon diya sa may bulwa, no? Cute trabaho niya itong amigo nga nagpa-picture nga nagbaba og uan, nagbaba og dako kay nga baksan, ang ngayon kay kadto Kong ba, ito, ato ning higala, may nga kwan, may nga musikero, sa mga banggitan nga musikero din sa syudad sa Cagayan de Oro. Yan, of course, si Maridel Loki dyan sa may Cebu City, si Herb Doc, all the way from Texas, to all the Doc Docil family, dyan sa may US of A, mayong hapon ninyo, mayong adlaw, labi kang Herbert, no? Ang John Wayne, di naman sila itong nyaging tuig, no? Sila ni sayang papa, dinini sila nakabakasyon sa Cagayan de Oro. Kita mo ni mga kanhisilingan, no? Mga bata pa kayo ni sa una. Karon nga, pero tindag ko daggo na kayo. Pero bitaw, malipayon ta nga, nakita aya po after pila ka years, no? Kay, di bigid malikayan, yung mga may isgot-isgutan dayon ang atong mga kaagi diya sa atong pagkasilingan sa una, di ba? And of course, salamat po kay Herbert, no? Salamat kayo, no? Kaya nakauban, nakalantaw din karon sa atong programa, And sa tanan mga Filipinos diya sa US of A, mayong adlaw ninyong tanan, or sa baron, mayong gabi, mayong kadlawon diya sa inyo. Hinaot nga okay ra pud diya, wala ra po yung mga dagko nga mga inyong na sugabang diya nga mga pagsulay, And of course, diya sa atong mga OFWs diya sa may Middle East area, sa may Saudi Arabia, sa may Bahrain, Qatar, Jordan, United Arab Emirates, sa may Abu Dhabi, sa Dubai, usabang parte pa sa Middle East no mayong buntag ninyong tanan. Diya sa may European countries, mayong adlaw, good day sa atong mga kabayan, sa atong OFWs nga nadya karon. And of course, sa ato pong mga Filipinos, no? Overseas Filipino workers sa Australia, New Zealand, sa Asian region, no? Daghan magparte din sa Asia, sa tanan mga Filipinos nga nara din sa Asia, maayong hapon ninyong tanan. Okay. So, sa uban pa sad, no? Hatag mo sa inyong mga komentaryo bisan amoy gusto nga ipaabot ng mga mensahe, mga shoutouts. Feel free to comment din sa atong programa para atong mabasa. Atong mapaabot sa inyong mga kailang tuwa sa mga lagyong lugar, labi na gyud karon nga medyo lisod yun ang pagbiyahe tungod sa mga restrictions, tungod sa mga protocols, no? So, ana gyud, no? Ana ang mga panghitabo karon, pero sige lang, nang hinaot kita nga kining puhon sunod tuig, mas mugaan pa ang atong kining mga experience karon nga mga kalisod, So, we are just optimistic and positive vibes lang, positive thinking lang yun kay para malampuson kita sa itong mga pagpaningkamot po. And of course, di nato limtan atong i-acknowledge ang atong mga frontliners, no? Kay sa pila na kabulan nga pagpaningkamot, nga matabangan, matunol, mahatag ang mga serbisyo ngadto sa atong mga katawhan, no? Nga nakasinati gyud sa mga kalisod tungod sa pandemya. Salamat kaayo atong mga frontliners kay kining dako gyud gayo ang ilang tabang, no? Either medical frontliners na to, kini atong mga social frontliners, atong mga kabarangayan, mga LGUs ug uban pa nga frontliners nga naadya naningkamot yun matag adlaw, no? Nga matunol, mahatag. Thank you gayo, no? Tunda ko nga saludo di tanan ninyo, no? Kay di sa yun, no? Nunaon nimo magserbisyo ka, ang risgo sa exposure sa sakit na taas kayo. Dayon ang imong
posible pa nga makatakod ka sa imong pamilya, no? So dagan mga sakripisyo ang gipangbuhat sa atong mga frontliners. Ang uban giin taon wala in taon na tagay sa kining swerte, no, nga nangamatay, no, pila ka doctors na to, nurses ug uban pa nga mga frontliners ang unfortunately nga wa gyud, no, wa gyud nakasugakod, no. So ato gyud pun dako gyud nga pasalamat nila. Okay, dito ta sa ato mga updates, mga kuan na to, no, mga kalambuan nga dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro. Labi na gyud, no? Nagpagawas og mensahe si Mayor Moreno karong adlaw, may tungod sa kining dako nga influx sa atong mga LSI, ROF, mga OFWs nga muuli sa syudad sa Cagayan de Oro. Labi na gyud kay Pasko na, ha? Pasko na biya, no? Pila na lang kaadlaw, 21 kaadlaw, no? Di pa magpasko. So, muna nga ang kagamhanan sa syudad sa Cagayan de Oro karon naning kamot, no, nga maserbisyuhan sa insakto ang mao nga mga umuliay nga mga Cagayanon o ilang mga pamilya kay dinhi magselebrar sa Pasko, no. So ayaw mo kalimot mga ka-online nga kung para mas smooth sailing, wala mo dili mo magkalisod kung mag-uli mo sa syudad sa Cagayan de Oro, adto ka mo sa pangitaon tatong link. Kay importante to, importante kayo. Katong Operation Tabang LSI ROF. Dito mo sulod sa maong page kay nga step by step guided do, no? Para maserbisyuhan ang katumuli ay kung unsay ang inyo ipampreparar nga papilis, unsay mga proseso, unsa ang mga standard operating procedures pag-abot ninyo dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro, no? So ana lang kay para at least di mo maglisod, no? Kay dapat full coordination gid mo sa LGU sa syudad sa Cagayan de Oro kung muli mo Cagayan, no? Kay para dili kita magkalisod, dili ta magproblema puhon no nga magplano na tag-uli, no? Ana lang. So So sa pagkakaroon is ang kaso sa Cagayan de Oro, salamaton ta nga nagkaubos, no, compared sa mga previous weeks and days. Dako kayo nga pasalamat yun. Mismo ako personally, dako kayo akong pasalamat sa tanan nga nagpakabana, tanan nga misunod, miunong sa mga pahimangno sa atong gobyerno, labi na gyud sa pagsunod sa kini minimum health protocols, no, kanang pagsuot sa mask, paggamit sa face shield kung mag-adtong mga establishments, musakay og mga jeep kini mga mass transport nato, mga public utility vehicles, no, pag sigurado nga pag maintain sa sakto nga social distancing, pagbawal sa mga mass gatherings, no, then pag disinfect permi sa kamot through sabon, tubig or alcohol or sanitizer. Salamat kayo, no, nga inyong pagsunod gyud sa mao nga mga pamaagi. So at least makita man ron, no, nga mas niubos ang kaso compared sa mga previous weeks, no, nga diin kita makaingon kita nga action kita kabalaka, no, kay grabe nga pagtaas. So ang ato lang pod, no, kay Pasko na ra ba, dagan ang mga kalingawan, di migid malikaya, no, maadtog mga malls, maadtog mga bisan asa nga mga kining mga lugar nga naay mga kining mga Christmas sale, no, mga bazaar, mga ingana, dimigid malikayan, ato lang nga sundon lang gid naton yung limtan ang minimum health protocols, no. Kung medyo makita ninyo nga daghan tao, ayaw na lang magsulod, ayaw na lang sa kay mas important mag-unsa man ang kuan lagi, no, para bitaw sa dito sa Divisoria sa may Manila, no, nga mismo si Secretary Duque o si Mayor Moreno, Esco Moreno, ang iadto gid didto, ilaging gigna ng mga tao nga magunsa man na inyong mapalit nga barato.
kung pag-abot sa panahon ng atakdan kamo sa COVID, pagsulod ninyo sa hospital kung grabe ka mo, sulod ninyo buo pa mo, paggawas ninyo simbako, abo na kamo. O, kanang may nga na nga storya. Well, tinuod biya, no? So muna bitaw nga magunsa lagi ng kapalit ka barato diya nga mga gamit kung imo sang gibutang ang risgo sa imong kaugalingon ug sa imong pamilya, no? So lisod kayo. So muna nga importante nga di magid malikayan nga naay mga magsuroy-suroy para di siyudad sa Cagayan de Oro. Kung ana kita sa City Hall o sa Gaston Park o sa Isalina Bridge kanang Carmen Bridge, daghan kayo mga attraction, no? Mga ining mga Symphony of Lights ang gitawag ana, no? Halo mo sayaw ang mga suga, no? Base sa music nga gaypatugtog dana. So gabi dito ta misuroy ta katong gidlantaw nagi mga tao, no? Nga adto dito galantaw kay sada magid sa tanaw, di ba? And at least gabi sa ato nakita ang uban is ga-observe gid social distancing, no? Nalagi uban nga medyo dili pero hinaot nga lang tao ni sa atong local government unit sa siyudad sa Cagayan de Oro nga naagi ibutang nato diya nga mga tigbantay kay di malikayan nga naagi mga tao malingaw man gud og tan-aw, no? Malingaw tan-aw. So muna nga di nila kabantayan dikit-dikit na di ay sila, no? So ana lang. And dugang pod nga pahibalo sa siyudad sa Cagayan de Oro nga sugod atong pitsa 1, no? Pitsa 1, pitsa 2 sa Disyembre, alas 10 na sa gabi magsugod ang curfew taman sa alas 4 sa hapon. Hapon. Kadlawon, ano sana? Kadlawon, no? So ingana ang kwan dagan sa curfew hours din sa siyudad sa Cagayan de Oro. Now, okay, before tayo ba time check na to karon, alaw na 26 na sa kahaponon. Ang mayon tingo hatod kanato sa Sipalco, Axert Mindanao, CDVET ug Wancia Enterprises. Ayaw mo kalimot mga ka-online. Sa panahon nga kinahanglan kamo mag-refill sa inyong mga LPG tanks o magpalit og mga bag-o nga mga LPG tanks, dito kamo adto sa Wancia Enterprises kay sigurado kita sa kalidad sa ilang mga LPG tanks dia. Kasi klase man nga brand ang naadya sa ila and for sure nga safe gyud ang mao nga mga tangke and anaagid sa insakto nga timbang, insakto nga presyo, no? Sa atong mga ka-online among kalimot kung gusto ka mo mag-refill sa inyong mga tanks, mag-palit o bago, dito ta sa Wancia Enterprises. Kay sila po mismo na i-delivery. Na po na sila i-delivery. Pero mula tungkol sa kadagan po sa customers, medyo malangan, no? Pero at least kung gusto nyo mga madali, adto mo sa Wancia Enterprises. Kabalo naman halos mga katauhan din sa Cagayan de Oro kung asa ang location sa maong tindahan. Okay. Pero ayon to sa itong mga updates sa COVID-19. Dini sa siyudad sa Cagayan de Oro, ipahimano sa nato, no? Nga karong hapuna, no? Basta nalimtan mo ako ni. Ako na lang yung unahon. Nga ang Cagayan de Oro siguro nga maka-experience sa hinay ngadto sa kasarangan nga ulan. Sugod sa alas 2 sa hapon ngadto sa alas 10 sa gabi tungod sa localized thunderstorm. Maong pahimangno gikan sa CDO, CDRRMD o sa Pag-asa, DOST. So, mga ka-online, mga ka-OBM na ito din siyudad sa Cagayan de Oro, pahimangno lang posible ang siyudad sa Cagayan de Oro makatagamtam og hinay nga to sa kasarangan nga ulan alas 2 sa hapon nga to sa alas 10 sa gabi, no? So karon gali nga medyo madag-umo na ang langit din siyudad sa Cagayan de Oro, no? Dugang pahimangno sa atong mga ka-online nga ayaw mo kalimot dalag kalo, payong, jacket kung maglakaw ka mo, no? Labi na gyud kay di ra ba matag no say kusog lang galit ang ulan, no? Lisod na bawal ang magkasakit. Remember, malimta nato na ba? Okay, dugang pagpanimbaya po nato nila ni Paulo Ilvinia Sabandal. Oy sa tanan mga Sabandal and Esling Ilvinia family, diya sa may barangay 14 maayong hapon ninyong tanan. Sila Ma'am Erlinda, sila ni Henry Torreos Esling, sila ni Ma'am Mildred ug sa imong mga anak. Maayong hapon po ninyong tanan. Salamat kayo sa inyong way puwas nga pag-uban din sa atong programa. And of course, ato pong pagpanimbaya
si Maria Elena Barcelona Rolona ang Reyna sa Oro Broadcast Media. Mayong hapon diyate. Mayong hapon. And also to Alma Bosano. Hello Del, Merry Christmas diya sa Pinas. Ay, Ma'am Alma Bosano, mayong adlaw po da. And Merry Christmas in advance. Tuwa ni siya karon sa laing nasod, no, si Ma'am Alma Bosano ato ning higala pod dana sa May City Hall. Mayong hapon dia, Ma'am Alma. Keep safe, no? Keep safe and God bless, ma'am. Salamat kayo sa imong pag-uban din sa atong programa. Okay, dito to sa COVID-19 tracker. Dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro base sa COVID-19 tracker sa Cagayan sa DOH, no? As of December 3, 2020, dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro, aduna na total number of 2,573 ang confirmed cases sa syudad sa Cagayan de Oro. 21 ang nadugang gahapong adlaw ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 o ang active cases sa syudad sa Cagayan de Oro ana lamang sa 415. Ang total number of recoveries ana sa 2,097 ka mga personnel o personahe ang nangaulian ug 61 ang nangamatay. For the last 14 days of the date of onset of illness ang syudad sa Cagayan de Oro adunay nadugang nga 200 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Dinitas kinatibuk-an sa Rion Jess. Tanaw na to, kung pila na. Okay. Uy, balik kung sa nationwide. Jot lang kayo mga ka-online, ha? Saan naman to? Okay, sa Region 10, ang total number of cases as of December 3, 2020, 7,301 ang total number of confirmed cases din. Gapong adlaw, 30 ang nadugang ng mga bagong kaso. Ang active cases sa Region 10, anaan na lamang sa 912 ka mga personahe or personnel ang naakaroon nga sa mga tambalanan, sa mga isolation units, mga TTMF. Ang total number of recoveries sa Rion Jess ay nasa 6,245 o ang nangamatay 144. For the last 14 days of the date of onset, ang Cagayan de Oro ang naguna sa kaso nga 207 ka mga COVID-19 cases, gisundan sa Bukidnon sa 68, Misamis Oriental sa 65, Misamis Occidental 45, gang Iligan City 36. Ato pong pagpanimbaya, before ito mong padayon, di man basin malimta na ako ni ang among ka-OBM dana sa May Dubai, si Maria Miguela Acebo Bibelio Vanli. Mayong hapon dia, ma'am. Mayong buntag. May buntag pa day. May buntag dia, ma'am, and also sa tanan itong mga kababayan subli dia sa May Dubai. Mayong adlaw ninyong mayong buntag ninyong tanan. Okay, dito to sa Region 11. Ato ning ipang monitoring ang mga areas din sa Mindanao nga di nagsumikad pod ang daghan nga mga taas nga kaso sa COVID-19. Muna nga muya atong gitagaan og importansya. So nagpasabot nga katong uban lugar nga di na to gina-mention nara sa ginagmay ginailang mga kaso, no? Salamat nga ingana. Kaya nga ato aning kamutan nato nga makapaabot kita sa mga impormasyon may tungod sa COVID-19. Okay, sa Davao Region, Region 11, ang total number of cases is 9,840 ug gahapong adlaw adunay 128 ka mga bag-ong kaso ang nadugang sa maong riyon. Ang active cases nila nasa 2,248. Ang total number of recoveries nasa 7,352 ug ang nangamatay 240. Sa top provinces or cities sa maong riyon, naguna ang Davao City, 6,871 ka mga kaso. Gisundan sa Davao del Norte, 1,108. Ikatulo ang Davao del Sur, 772. Ikaupat ang Davao de Oro or kining Compostela Valley, 466. Ug ang ikalima, ang Davao Oriental, 456. For the last 14 days of the date of onset, naguna ang Davao City, 1,070. Gisundan sa Davao del Norte, 179, Davao del Sur 107, Davao de Oro 57 ug ang Davao
Oriental 48. Sumuka na ang mga nadugang ang mga bagong kaso sa maong rehiyon sa Region 11. Ha? Okay, dito ta sa may kinatibukan sa Pilipinas. Ha? Tanaw na to. Okay. Sa nationwide case data, base sa DOH COVID-19 tracker, ang total number of confirmed cases sa kinatibukan sa Pilipinas ana sa 435,413. Diin gapong adlaw adunay nadugang 1,061 ka mga bag-ong kaso. Ang active cases sa kinatibukan sa Pilipinas ana lamang sa 27,642. Ug ang total number of recoveries ana sa 399,325. Ug ang nangamatay is 8,446. For the last 14 days of the date of onset, naguna ang Davao City, 1,070, gisundan sa Quezon City, 818, ikatulo ang Laguna, 729, Cavite, 663, ug ang Rizal, 661. For the last 14 days of the date of onset, ang NCR, no, based on the region level, ang NCR ang naguna 4,007, isundan sa Region 4A Calabar Zone 3,083, ikatulo ang Region 3 Central Luzon 1,680, ikaupat ang Region 11 Davao Region 1,468 ug ang ikalima ang Region 6 Western Visayas 1,179. Okay. Tanawon na nato ning Region 4A sa Calabar Zone kung unsay bracketing ani nila. Tanawon nato kung asa nagsumikad sa maong riyon ang daghan nga kaso sa COVID-19. Okay, for the top, ang total number of cases sa Region 4A Calabar Zone is 80,452 ug gapong adlaw adunay nadugang nga 176 ka mga bag-ong kaso. Ang active cases nila anaa na lamang sa 5,572. Ang total number of recoveries is 73,859 ug ang nangamatay 1,020. For the last 14 days of the date of onset, naguna ang Laguna 729, gisundan kini sa Cavite 663, ikatulo ang Rizal Province 661, ikaupat ang Quezon Province 463 ug ang ikalima ang Batangas Province 461. Muna sa total number of confirmed cases base dia sa Region 4A Calabar Zone, no? So hopefully for next year or early next year, magkagamay na po unta gyud ang kaso sa COVID-19 sa kinatibukan nga sa Pilipinas. Okay. Time check na to karon 1:37 na sa kahaponon, maintingon atod kanato sa Sipalco, Silibet, Axert Mindanao ug Guancia Enterprises. Okay? Mga ka-online dugang mga impormasyon aya ta moadto sa atong main nga isgutanan karong hapuna. Ganina no, medyo sakit paminaw aw kanon lugar ba, no? Kining tulo ka mga bata nga nasapon nga nangawat aron dunay masulod sa ilang tiyan, Kung makikita ninyo sa atong page sa Oro Broadcast Media, So, tulo ka mga bata nasapon nga nanguha or nangawat so mga pagkaon aron matambalan ilang kagutom karon butanga sulod sa usa ka convenience store diha sa may barangay Indahag syudad sa Cagayan de Oro. Base sa mga ulagway nga nakagikan sa barangay Indahag Information Office, sila mokuha ang og Milo og Energen. Matud pa sa mga nakailan ni itong dapita kini mga bata taga evacuation center sa maong barangay. Ana karon sila sa kustodiya sa Indahag Barangay Hall aron ipatawag ang mga ginikanan. Okay. Dugang pahimangno sa mga ginikanan sa maong mga bata ayan taon ninyo pasagdi. Paningkamuti nga mahatag yun ang mga kinanglanon pod sa kini mga bata labi na ang pagkaon kay lisod gayo, no? Nakauna na sila mga di maayo nga manguha na inuon sa usa ka convenience store in which hala man gyud, no? Pero mao lagi kay minors ang angay tagaan og leksyon or angay atong i-orient o atong i-seminar ani is ang mga ginikanan ani mga bata. Kay lisod kung pasagdan kay simba ko maanad ni sila mao na noy mahimo nila nga panginabuhian paabot sa panahon. And sa mga ginikanan ani mga bata palihog ati manalang taon pod ninyo no nga makahatag kamo sa mga basic nga mga panginahanglanon sa maong mga bata.
no? So calling the attention sa day sa barangay Dahag. Diya sa akong kailada nga nakoy gi-message, no, kinsa tong mga taga barangay Dahag. Nakoy gi-message kay nakoy kaila nga mutunol og mga grocery items para ani mga bata, no? So sa atong amigo, no, salamat kayo Brad sa imong tabang sa aning mga bata, no? So wala pa man i-update, sige lang mag-updates ra ko. Then basin ka to pong uban nga gusto mo tabang ani nila, lahos na mo diretso sa barangay Indahag office nila. Kay at least magiyahan mo sa barangay, no, kung taga-asa gini mga bata, no? Ana lang. Okay, before ta mo padayon atong pagpanimbaya sa among maabtik nga kapitan sa barangay 14, Francisco Kiko Lahikap, mayong hapon, ha? Ini atong kapitan gikan ba ni nagbakasyon, ha? Balikbayan balikbayan ba ni among kapitan? Kap, sige lang, at least nga humana, humana atong mga bakasyon, Kap. And sa tanan Lahi and Manrique family, salamat kayo and mayong hapon, no? Mayong adlaw po ninyo din tanan. Okay. Padayon ta sa atong mga updates, gabi ipod, no? Si Police Army Chief Lieutenant General Cirilito Subihana, no, may kumpirma nga dunay pagpangatake nga gibuhat sa mga membro sa BIFF sa may Dato Piang, Maguindanao, So wala pa update sa ni kung pila aduga nga mga updates may tungod ani kung pila ginabay mga samaran kung unsay mga damyos nga nahitabo dito sa maong lugar, no? So kini sa ato laging mga kaigsuonan nga mga membro sa mga organisasyon, ayaw lang pud, ayaw lang sa mong pangatake. Kay in tao ng mga tao karon nagkagidlay pa in taon tungod aning pandemya, no? Magdugang-dugang pa mus problema, kini yung gapambuhaton is dili man ni makatabang, no? Actually di gini makatabang. Kay ang number one nga apektado ani sa atong mga kaigsuonang sibilyan, no? Nga naa na maong lugar nga inyong gibuhat ang maong pagpangatake. And muna nga hangyo na lang pod, no, nga panan sa ta karon, no? Kanang chill-chillan sa ta ba? Di lang sa ta mga take kay luoy in taon atong mga kaigsuonan, no? Nga mga sibilyan nga mao gi pinakauna nga maapektuhan, pinakauna nga mahasol sa inyong gapambuhaton nga mga pagpangatake, Gabi ipod, no, atong pagpaabot sa condolence, no, sa pamilya sa Banay sa uning usa ka Grab motor driver nga namatay, no, sa usa ka aksidente diya sa may Upper Carmen, no, Carmen, sa may diya sa may Kanituan nga area, no. Ang mao nga Grab driver nagatod sa pagkaon nga ginganlan og Richard, no, nga taga barangay Kinawe, Libuna, Bukidnon, gikan sa usa ka housing apartments nga area sa mga lugar. Base sa nakasaksi, pasaka na unta ang biktima sakay sa iyang motor sa dihang kalit. Sa dihang kalit nga nawad-an sa preno ang usa ka auto nga paubos og bulot kaayo kini nga nagdagan, no? Nakabangga kanya maong auto nga gimaniho sa usa ka empleyado sa RTC Region 10, no? On the spot yun, no? Makita man ninyo din ang auto nabali, nabali in town, no? So on the spot yun in town itong maong Grab driver, no? Wala in town damha sa yung mga kabanay sa pamilya atong gipaabot nga condolence, no, sa maong pamilya. And muna nga importante gyud, no, sa atong mga nanagiya og mga sakyanan nga kining always regular gid ninyo ipa-check ang inyong mga sakyanan, no? Kay para at least makita nato ang nabay mga bikil ay nabay mga problema, no? Kay para na disgrasya, no? At least likay ta sa disgrasya, no? At least pud nga safe taga drive, safe pud ta nga makauli sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Kay lisod man nga ingana nga magpasagad ta sa atong mga punang ingon ito nga importante ang kining mga
kining mga check up gyud ba, mga tune up sa sakyanan, at least nga bawa na to unsay diferensya. Okay, dito ta sa atong isgutanan nga karong adlaw, main topic na to Jot lang ha. Okay. Atong Pitsa 2, 2020 nagpagawas og guidelines, no? Ang Catholic Bishop Conference of the Philippines or CBCP under circular number 20-82 on the celebration of the Aguinaldo Masses or Misa de Gallo. Kana bitong kada kadlawon nga misa nato, no? Mahitungod gini sa sitwasyon lagi dinhi sa Pilipinas nga aduna naa pa gyapon kita ilawon pa gyapon kita sa pandemya, ha? So ang maong simbang gabi, mao man na siya ang kanang nagpasabot nga sugod na ang tradisyon sa Filipino Christmas, ha? Mo man na siya ang signal, no? Naa gyapon ipadayon gyapon ang mga maong selebrasyon, no? Kining traditional Filipino celebration na to nga kining Misa de Gallo, no? Pero i-enforce ang social distancing, wearing of face mask and the ban on mass gathering, no? Diya bawal gyapon ning kining sobra kadagan nga mga pagtipok sa tao. I don't know kung unsaon na karon sa matag simbahan, no? Labi na gyud kay Misa de Gallo mo ginidagan giga panimbana, no? Kung unsaon nga mamintenar in spite sa kadagan sa mga tao, no? Tingali is kining mas pangit luwagan, no? Kung naay mga open space pwede ra gamiton, no? Then nalagi magbantay, no? Okay. While sa karaan, no, sa ato ginaandan ang maong tradisyon, may tabo man siya sa 16 to 24, no? Og ang misa de Gallo may usually mga alas 4 sa kadlawon ni pagabuhato, no? Og ang simbang gabi, no, kanang anticipated mass anang gabi is mga alas 8 sa gabi, no? So karon posible nga ang Misa de Gallo kanang kada kadlawon may tabo alas 6 na sa buntag. Dayon ang anticipated mass kanang simbang gabi instead na alas 8 sa gabi himuon na lang alas 6 sa gabi. Mas sayo, no? Kaya kung sa magud sa rason ana is kung naay curfew, na may curfew, no? Ang curfew para din kay no, alas 10, no? So at least nga mga tao makauli na sila mga tagsa-tagsa kan panimalay before pa mag-curfew, no? Nga kanang gikan na nimba kung alas 8 lugar ang misa gyud, no? And base sa statement sa CBCP, gikonsulta ni nila with the pastors of parishes, no, sa mga gikoordinar sa nila sa mga LGUs, no, nga ang kini mga simbang gabi pwede sa lain nga venue, no, diin adunay luag ang venue nga makaakomodar sa mas daghan nga mga tao nga maobserbar gyapon ang social distancing, no? And gihangyo pod sa CBCP sa mga tagsa-tagsa ka mga simbahan nga ang misa i-live stream, no? I-live siya sa social media para pod ang uban is di na necessary nga moadto sa simbahan or labi na katunay mga balatian, mga senior citizen or mga minors, pwede na nga dili na mo gawas sa tagsa-tagsa ka panimalay. Dito na lang maminaw, maglantaw sa live stream sa maong mga misa, no? Dahil ang misa sa gabi posible nga walaon pod, no? Depende na lang lugar, no? Dayon ang misa, ang vigil mass, no, kanang 24 sa gabi o 31 sa gabi, no? Usually mga alas 9 man na siya, alas 8, alas 9 sa gabi ang misa.
nagplano ang CBCP nga himuon kini alas 6 na sa gabi, no, masayo, no, masayo. Dayon ang Dawn Mass sa maong sa Christmas mismo nga adlaw is pagabuhaton sa 25 na sa buntag, no. So ana lang yun, importante nga masunod, no. So sa inyo mga ka-online, uyon ba kamo, no? Unsa inyo mastorya ani nga ingani ang gipagawas nga pahimangno sa atong CBCP, no? Okay. No, so na mga mensahe din sa atong mga ka-online, no. Ganina nagpagawas kita og balimurag survey sa atong personal social media account. So naiingon din sa atong mga ka-online ni Ledenil. O pabor kayo wag kay sayo kayo ang 4 AM, no. So sasada, no. At least dili ra kayo ingana pod ka sayo, no. From Sir Ralph sa Bulwa, no. Okay ra gyapon kay 4 AM, dagan man gyapon gaduka ana kamulong basa sa ebanghelyo, mas mayo na 6 AM kay makapaminaw gyud sa pulong sa Ginoo. From Sir Ruben, sada tong 4 AM kay lami kayong kabugnaw sa hangin. Okay. Sayo sa buntag, bugnaw ang hangin, init ang sikwate. From Sir Ayan, pabor kayo. Pabor daw kayo. From Sir Kagawan Manmags, yang ingon is bisan unsa nga oras, no? Sugot sa bahala alas 12 udto. Importante nga naa ang misa. Mo yang punto. Asa pa ba to? Nasa mensahe dinhi ni Miss Gina nga importante sa unsa daw oras importante is adunay tinuuray nga pagampo, no? Adunay tinuuray nga pagsimba. Nga na ba? Ato nga pangitaon niya minsan di na ako makita. So sakto po do anytime as long tinuuray ang mo pagampo, then kung giingon pa nga anang seryoso ang imong pagsimba, ana, no. Ang uban ingon nga ngano usbon man lagi kudo daw nga kung ang alas 6 ug alas 4 kung muhing kag musimba ang tao sa kadaghan lugar, musimba may ginawa pa mo ra may istorya daw ang oras daw na usan niya labi na daw sila nga gatrabaho, may na daw kuno tong alas 4 kay at least makapanarbaho pa daw sila paabot sa alas 7 sa oras sa buntag, no. Okay, naay point, no. Ang kuan ingana is ang kuan po dia is ang explanation sa CBCP is tungod lagi sa pandemya nga rason nga kung sayo magudaw kayo posible nga dili tingali enough ang ilang personahe nga mo bantay. I don't know, di kay na ako ma-point out sa may tungod ana nga punto, no. Pero okay para sa ako, pabor ako personally anang alas 6 sa buntag nga misa kay at least nga sakto tong gingon na dira kayo sayo, no. Kay no alas 4 gid nagiuban diya musimba paabot sa tunga-tunga magduka na kay katulugon pa kay labi nagwala maana dug matawag sayo, no. So ang importante lang na anytime para sa ako personally any nga given time either alas 4 or alas 6 sa buntag, ang importante nga ang kini nga mga punto, no,
nga masunod ang health protocols nga gipatuman sa gobyerno. Kita nga manimbahay, mamalandong og insakto o tinuray ang atong pagsimba. Ano may nga nga punto nga wala ta misimba dito kay para ignon lang nga ni simba kay aron kung sa kwan pa eskwelahan mag-check lag attendance, no? Para lang makita uy simba gid ni siya o ana. Importante nga during sa pagsimba atong masabtan ang mensahe nga gaipaabot sa ato sa Ginoo, no? Na mga ingana. And of course, kung di gid makaya pwede raman pod nga diara ka sa inyong balay mo simba. Kay kung gusto mo attend mo maminaw sa misa na may mga live stream ng mga misa, no? Taw-taw naman ni ginabuhat sa mga kasimbahanan, no? Nga ga live stream sila og misa. So pwede ra. No, ingana. Ang importante lang gyud lagi nga ma-internalize nimo ba ang mensahe, ang punto o ang spirit sa maong pagsimba. Ana lang, no? Regardless of time sa ako, bahalag alas 6 sa buntag, bahalag unsa pang oras, importante nga moto sa akong gipang-ingon, no? Ana lang nga para at least nga kuan hining bisan pa man na ay mga ingani, mga pagsulay, dili makabhangan ang atong hugot nga pagtuo ngadto sa atong gahom na sa labaw nga magkagagahom, no? Kanang mga ingana nga punto. Kay gay open naman gali ang mga malls, how much more ang kining mga simbahan nga mga ingani, no? Bitaw na niagi, dako ang katingala murag pagsupak pod. Naman ray nga pagsupak kanang murag pagpangutana ba. O ba nagiunag abri ang mall pero ang mga simbahan wala pa daw, no? Pero even though na-explain naman na sa IATF, no? And sa dugang pahimangno lang dayto before na ko malimtan kay medyo gamay na lang po datong oras. Sa NCR bawal pagidyapon ang 15 below nga moadto og mall or mogawas, no? Nagpagawas na og statement ang mga LGUs sa maong riyon nga di nila tugutan, no? Dili nila i-compromise ang panglawas sa mga bata, no? Para lang nga makasuroy, no? So dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro, mao man gyapon, bawal pa man, wala pa man nagpagawas og kuan. Kay ang gisunod sa syudad sa Cagayan de Oro karon is ang katong guidelines kay gipagawas bag-o sa IATF, no? Even though ang mga 15 years old above pwede na makagawas, pero kung ingon tag mosulod og mall wala pa guidelines may tungod ana, no? And including sa kaning mga uban as businesses wala pa gid gitugutan nga mag-open, ha? So ana lang, no? Okay. Mga ka-online, kurot na po ang atong oras sa atong programa karong adlaw, no? Karong hapon na, no? So before ta mo end, before nato tapuson ning atong programa, ako dako nga pasalamat kaninyo tanan mga ka-online nga miuban milantaw karong adlaw sa atong programa ang Barangay Karon ug Gugma. Sa katuntanan pod nga mihatag sa ilang mga mensahe, mihatag sa ilang mga komentaryo mahitungod sa atong mga isgutanan. Salamat kaayo, no? Okay, in behalf sa mga station manager Sir Lito Rolona, sa akong mga kauban sa Oro Broadcast Media, no? Ay sa taytud mo kalimot nga nanasat kita sa YouTube, no? Oro Broadcast Media Online, no? Makita na ninyo dala sa atong YouTube para makita po ninyo itong mga programa din sa Oro Broadcast Media nga wala ninyo masapon during sa live program, no? Pwede ninyo ma-search dito para maka-review mo, makakita kamo sa mga replay nga mga programa din sa Oro Broadcast Media. So once again, no, salamat kayo sa tanan natong mga ka-online, mga ka-OBM nga miuban milantaw karon. And kita-kita puhon sa adlong Lunes apit sa City sa bulan sa Disyembre, no? Same time alauna sa hapon ngadto sa alas 2 di para dinhi sa atong programa nga ang Barangay Karon ug Gugma. And once again, ako gining balik-balik salamat and mayong hapon. God bless and keep safe tanan nato mga ka-online. Bye-bye.